Hey guys, check it out yo. Lami Second games. time around. Ako challenge ni mga girls na ako kay mga bright na daw ni sila. Pero wala ni sila gaya ko nago. Sige check it out. Pili mo. Isip-isip. Magngalan It really takaron. Ngalan sa mga bulak. Ako gumamela. Ako ang San Francisco. Ako ang roses. Ako ang orchids. Ako ang dahlia. Ako ang bougainvillea. Ako ang santang. Ako ang violets. 1, 2, 3. Matay, hindi na ka. Hey guys, second round. Round 2. Round 2. Ako magiton ka po ng IQ ano yung mga babayan eh. Wala mas daog ang laki kaysa bayi. Bright ta kaysa nila, bebe. Oy, sa mga batanon diyan nga kababayin-an, support mo na ako. Atong ilabsong ha, labsong. Mangalan takaron. Balad. Ngalan sa mga hayop. Ako ang kabaw. Ako ang baka. Ako ang baboy. Ako ang kanding. Ako ang manok. Ako ang iring. Apil ang iring? Ako ang iro. Ako ang rabbit. Ako ang kabaw. Wala! Mana po. Wala ka. Bilde ka. Hey guys. Rock. Ako gyapon hagito ni sila hang mga bright mo daw ni sila. Sayan, bro. Ako gyapon ning hagiton. Mga bright lagi ang laki. Itong mga laki diha, subscribe no. Bright ang laki kaysa bayi. Di ba ito ang labay, bright ang laki? Bright ang laki kaysa bayi. Ato ning patunayan karon. Nga bright ang laki, di ba? Girl, support! Sige. Bright mang jud pod ka. Ako kang hagiton. Atong ipaagi love song. Balad. Ngayon taog. Magngalan tag karon. Ngalan sa gamit sa kusina. Ako ang kaldero. Ako ang luwag. Ako ang kutsilyo. Ako ang kalderin. Ako ang tataran. Ako ang kalaha. Ako ang tinidor. Ako ang kutsara. Ako ang tablespoon. Tablespoon? Oh, sakto. Correct. Ako ang bangkira. Ako ang lamisa. Ako ang 1, 2. Ako salaan. salaan. Ako ang plangganita. Ako ang planggana. Ako ang 1, 2. 1, 2. No. Bildi na.